Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma. Namihilis kang Heso Kristo sa pagmando dinhi sa yuta, aron kitang tanan makapahimulos sa gingharian sa Dios. Ang atong pagtuong Katoliko tinukod sa Ginoo, atong gimahal man sa nga tanan ug dumog sa atong yutang natawhan. Kining pagtuong nga gamhanan mao'y bililhong kaayuhan, sa kasing-kasing ka maghari man gayon hangtod sa ikamatay. Sa kasing-kasing ka maghari